Iba mga matay ning mga bukbuk aning di dapita. Mo kuan na ning kawayan, may nang pintalan. Ma'am, may hapon ma'am. Oh, may hapon sad kinsa man sad ka? Ako dahil si kuan ma'am, kang Kapitan Junard ma'am. O dayon, sabi tuyo nimo. Ma'am, angyo lang ko ni mo ma'am kay namintal ka diha ma'am ya. Wa kay Christmas. O dayon na amang ko ngano mag-Christmas man ko na amang ko sa akong balay. Di ma'am kay ang ato ani ma'am para malikay makuan ka sa kuan ma'am maubitaw kaning ang virus mo nagkadaghan kay nay mga tawo magahig O ngano ako may pasangindan nimo anang virus. Ako'y gadala ng virus. Dili ma'am. Moangyo lang ko nimo ma'am nga pag Christmas in tawon ma'am. Isulob lang ni ma'am mo. Ano kung dili di ako mag-Christmas? Ma'am. Nay makabuot ko ana ako sa balay. Isulob lang ni ma'am para malikay yun sa kuan mawa na gining mga virus ba. Dili ko nang mga kuan diha jud nang makuha sang virus anang Christmas. Ma'am. Kay kuan ng Christmas dili ka di kagawas na imuhang ginhawa. Malumos ka sa baho sa baba. Kalma lang gud ma'am. Ang ato lang mo bang likay sa kuan mo virus ma'am. Oo, dili jud ako na ako sa akong tugkaran, na ako sa balay, na ako sa akong lugar. Bisa naman na ka sa tugkaran nimo ma'am. Yan lagi sulog ka ni ma'am. Ina ma'am. Ano man Temsa. Asa ka dili man ka kapitan di ari sa amo ang lugar. Kapitan man ka sa laing barangay. Ngan naabot man ka di ari. Di. Isulob lang ni ma'am. Ang ako lang ma'am ba nga safety pud ka ma'am ba. Dili ko anang Christmas. Ayo ko kuan yan ang akong lugar. Nga mag-Christmas ko. Ano mag-Christmas man koy ako amaning lugar. Ay sugod basulaan ang virus kay dili ako nagdala. Usa pa ikaw dili ka taga diari. Sa laing barangay ka. Isulob lang ni ma'am kay manuod. Hilig ka ikag mamugos sa tao. Bisag dili ganahan mag-Christmas sa atas lugar. Wala ta sa laing barangay. Muari ka. May na lang magtabo nimo ingon ana.